Ang akong kinabi sa na gubot kayo, puno sa kalagot, kapungot. Gubot kay akong pamilya, sig-away akong maigsuon, halos magpinatyanay. Then, ato nga nag-start nga, namatay akong papa. Then, nang graduate ko elementary, yun si mama nga, di na ako pa eskwela niya. Butan kamot ko, yun ko sa mama nga, matili babag mga maningkamot ko eskwela. Ng eskwela ko high school, mamaligi ako ka ng Binoylos, mangguna ko sa Masilingan para na maka-eskwela ko. At that moment nga, ang eskwela ko high school, dito na ako nag-start ako sa mga bisyo, inom, sigarilyo, then bisexual food ko. At nga start nga, grabe kayo akong kinabuhi. Ang yawa, grabe kayo naman sa kinabuhi. Nakaingon ako nga, di na ako mabago. Nindadon ko sa akong classmate nga bayot sa balay. Pagkama na to ka nang makain ko ba na, manin akong kalipay. Kalipay sa kalibutan. At nakain ko sa akong gagalingon niya. Gugubot yung kaayo, walay kalinaw. Walay peace of mind sa akong nakuna. Oh, my heart, don't let it bleed. Oh, Ako na si Marjon Mojado, taga Balantawak, Pagadian City, 22 years old. Gibago ko sa Ginoo, na nag-share sa ako about Word of God, si Kuya Joel Dumagan. Yung akong gisharean about salvation, about gugma sa Ginoo. Ug sa diyan visit ko sa church, there is Happy Church. Nakadung ko sa pulong sa Ginoo, na-encounter na ako ang Ginoo, ako siyang gidawat as a personal savior sa akong kinabuhi. Dito nagsugod akong life nga nasubay diya sa Ginoo. Na-encounter ko June 21 to 23 to 2014. Dito nga nasinatin na ako unsa day ang gugma sa Ginoo, gunsa ko pabag-o sa Ginoo. Ug dito na usab akong kinabuhi sa encounter. Na akong life nag-start ato nga kinabuhi puno sa kalipay. Then, after all, is ka nang ako nagkipambiyan ako mga bisyo, ako mga inom, ako sigarilyo. Start ato nga, pag-awas sa encounter, mag-devotional ko, mag-worship ko, maglungon ko sa kumama, kay banha daw kay ko. Then, mabasa ko sa pulong, inom ko sa kumama, nabuang na ko. Wala dyan ko may give up diya sa Ginoo. Ano nga, ning commit ko sa Ginoo nga, ma-apply ko sa Y-App, sa morning prayer, Sunday service ug training. Dagan ako 50 pesos ako mama. Pat nga 50 pesos ako nang gi-budget para lang makaanhilang ko diri. Ato nga time, nahimong namod akong kinabuhi ni apil kog ministry sa sharing ministry. Dito nga naman naligon akong pagtuo sa Ginoo. Namold ako ang relasyon sa Ginoo. Nahimo nga giusab ang akong kinabida sa Ginoo. Akong time, akong panahon, ang akong kinabuhi ako naghihatag sa Ginoo. Wala nila intagya sa akong kinabuhi. Ang Ginoo ra. If God can change me, yes, God can change you.